kakilo kong itlog. Grabe kapitik ng driver. Ma'am, silawa diri dapita, ma'am, oy. Gang, di ba ka narigari, gang? Ikaw pa ba kung naghulat na ba? Yung ka, dahil naman puro. Patindugan naman lagi. Naunsa, makay kabalo biya kang parting mingawad diri ah. Kasapat man ni, oy. Hala, driver sika. Asa may driver nga chika? Sakay ta direktoron. Kung sao man ako niron nga, wa mo ko sinsilyo diri. Bahala ka riya, musakay ko. Amo sakay po ko eh. Hala, nanay pasayro. Mga kuya, sakay na. Uy, kakilo kong itlog. Grabe kapitik ng driver. Uy sis, wala pa kay pasahero sis? Hala, duha dyan matambay kay wala mo pasayro. Hala, duha man di ka buok na. Ma'am, sayro ka, ma'am. Sakay ko, bisag asa. Sige sir, ihatod buta ka, bisang asa. Kay binamano, manggod ka. Ma'am, pagkiyaon ka, ma'am. Larga ta, tagat-tagas ko libo. Ha? Sure ka sir? Oh, lagi. Naka pa po ko kwarta diri. Ay ma'am, namasahirap po ka ma'am. Alaya, wabi ako na masahero ya. Siya raya. Ay sus ma'am, ay kabala ka, pakyawan ta kag sa kalibo. Ay san, mga masuk sa kalibo boy, kaya ko ipakyaw siya ako. Ay, palata ba? Wa kay kwarta. Baulawa ta sa six. Oh, Ma'am, larga, sa kalibo oh. Alaya, sure kaya nga, isa kalibo jud may hatag ya. Ay sus ma'am, sa kalibo ra ni ma'am, sinsilyor na skuha. Alaya, sure ka ni sa kalibo ya. Murag dako ra kay ni para ipamasahe ba? ay sus, ma'am. Wala na sa kuwas ko libo, oy. Aya, sabay na lang taya, dito ka manakay, huwag ko na masahero good. Sus bisig asa ma'am, basta sa kalibo, ako ihatag semua, pahilipay ba? Ma'am, diri ko tapat sa mong kilid, ma'am, ha? Ma'am, silawa diri dapita, ma'am, oy. Ya, dire na lang sa kaya o, para mularga na ni siya. Uy hala, duha ra man ni bay, murag di may ko si ma'am ni bay ba? Aya, di mo mo sa kaya, gihatod, lumagot ta ka. Kung sis, try mo hatod anak ya. Aw tara, bisag asa. Aya, ang isa kalibo ya. Ay ma'am, dara day oh. Pwede magay numbers mo. Wow Ay sis, number, man ay may problema. Unya, okay na mo diha kay mularga na ta. Anya, sir, ikaw sir, okay ra ka? Okay kay ma'am. Ay, ma'am, sigo pa? Wala na, boss. Puno na, boss. Tara ma'am, ayun na pasakya ma'am, tara. Sus, chika lang yung driver, mga hangol na. Time sa ha, dili mo gud ako mo drive ani. Ha? Kinsa na yung drive ani? Akong ate. Hala, pito siguro ni ate ba? Ay ti, puno na ti. Ay, salamat, puro na. Dali na ti. Na! Ti, pag hinay mo ti ha, kay 2,000 ba na ilang plate ti. Unya, larga ta. Pagurot mo ha. Dah, animal.